Atong pagpanayon sa panalangin sa atong mga igsoon karon nga magsahulog sa ilang mga adlaw na tawhan, anibersaryo ning bulan sa Hulyo. Magargahong nga Dios ug kamahal aton ning solemnidad sa lawas ug dugo sa imong pinangkan anak ng hatag kanamo nini walay katapusan nga nangitnon nga pagkaon. Kami nanamuyog sa imong panalangin una sa tanan sa among igsoon nga magsahulog sa ilang mga adlaw na tawhan ning bulan sa Hulyo. Dahil sila sa maayong paglawas, bunga sa ilang mga paningkamot ug kahagok, kalipay, dihapan sila minahal sa kinabuhi mga kabilaan, ug labi na natagi sila sa malipayon na lugway sa ilaha ng kinabuhi, ang gasas kinabuhi ng mga hatag kanila. Nangayon sa kami sa imong panalangin, alang sa among igsoon nagsahulog sa anibersaryo sa Kaminyoon. Ang mga saad sa Kaminyoon nga ilang himo kaniadto hinaot kaniya uban sa imong panaba, kaliwala sa mga pagsulay, kaliwala sa mga hagit, sa ilang mga anon magpabilid nga likod, kung naunta sila sa ilang bahil kanunay na magsahulog sa kahulugan o sa kabiligo ni imong gasa sa gugma nga ilang nadawat. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amahan namo nga nasa langit, kadayon ang mahalan, umabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta nga imong sa langit. Ang dalanon namo sa matatadlaw, ihatag ka namo karon adlaw, pasayo kami sa among mga sala, ingon magsay kami sa kasala kanamo, hindi kami pagkilyan sa pagkulay, himuha sa kami sa karutan. Himaya sa mahal sa anak sa Espiritu Santo. Congratulations sa tanan sila sa masipag kapakpak.